morning, baby ko. Good morning, baby ko. Oy, good morning, Dada. Asa mo? Asa mo? Asa mo? Apa nagkara-kara pa kata ganinar. Cedric. Asa man ka? Good morning. Good morning. Guys, ang Rabina. Mga basura. Morning. Amaw na ta? Amaw na nila pa. Hindi na ito mo lang. Ate na nito pa pa rin. Magduti lang ito lang. Ayun ka na. Alas. Mapas ka dito? Hindi na muna na pagmatataw sa Alauna. Hindi kan alas 12 ka pin, mabot alauna. Bye-bye. Hi guys. Abot na pud ko diri digos guys. Tara na, tara na.